masakpan karon adlaw sa akin. Sus. Karon ako na ayaw lagi niya. Ilanat man di ka gahapon sa. Yarayo ka pagod to. Yan na to tulo na to kasi manap. Uy, ayaw. Sus. Ano to mag-food trip tabay? Duha ra sa tanong. Uwang mas mayo ni ba. Ngita kita lingaw karon adlaw kay Ngita taron. ano ba? Lamay kayo. Masindot ba? Ko ana lang. Pag magbasket tabay. Basket o hindot kay basket bay. Kuan ba pag bay. Kita Umilingaw. wala lagi na kalingaw. Ikaw na ka. Oh, ikaw wa kay lingaw. Wala. So tambay ra kay dire gani ara gyud mi. Kami argi kay mi. Ngitag lingaw gyud. Mangita mangayo maglingaw nako. Ay pag basket ta. Ayaw nakoy plano. Unsa? Malingaw ta. Mabusog pa ta. Unsa man ang klase na mabusog ba? Unsam na klase nga lingaw ba? Kani nga lingaw. Kuyaw kani nga lingaw. Pagsuroy. Oh, namatay ta na eh. Dili. Basin Basin makamatay na. pero iguman na to lingaw-lingaw. Kanang mga kuyaw nga lingaw. Makakorta ta na. O pwede ta makakwarta, pwede ta mabusog. Unsam na? Pwede ta ma tuganin ba? Sura rin. Hapak konti karon. Dira kita mana balaya. Kana. Kanang dako, kanang gamay. Kanang dako nga gamay. Gamay dako din na day. Kanang dako nga gamay, kanang balay. Kana. Lingawon ta na. Kabalo mo unsa nga lingaw? Unsa nga lingaw ba? Unsa gani dugaya nimo musturya ay. Barog. Unsa nga lingaw na? Ano na to? Na ay manok. Alabay. Kana nga lingaw. Di Okay ra. Okay ra kay lingaw. Pero ang problema, di na amo ang manok. Waon pa nato. Okay ra. Giba. Andam na pirme, andam. Andam kay mi pirme. Kalingawan na. Ina mo hindot. Dugay na. Bay. Oh, saman. Ang mas maayo ni hinahinay lang kita. Di kita pasakop para Masakpan ta bay. Preso ta largo ni ba? mao gid maprison kita kay matay. Mo na konsulti ninyo nga ayaw gyud mo pasakop o masakpan mo. Magpasakop mi ako mangingon siya iba nagpasinugday. Oh, ikaw Pero adyan pasakop. Ay kumpiyansa gid. Buang ka. Di ko pasakop. Oo, ay pasakop. Sige. Tara. Look, grabe matriling sa buang. Pagkakiyag matriling ay. Wow. Magilis ako bay ate ning ano ni. Tunog og sipor bay na. Atay. Ay pagukas bay kay. Hilom na mo ulo kay tay. Nay pabo bay. Pabo lami kay nagpunog. Huwag pamitay oh. Susi anak ulo. Aw. Indot kay kog lingaw sa. Wa mo magmahay. Aw baliw kanina bay. Ano kanina? Batian eh. Hinay lang mo. Tanay bahala mo eh. Lamian ng pabo. Bay. Asa mo bay? Danghag. Wala ka sa mo. Dali. Atay. Asa di mo? Ana na ba? Ana na. Sabaas ni siya mangawat eh. Pantog day. Mana day. Taman ayo na to mangawat ah. Di ta mananghid oy. Buang. Oh, di ta mananghid. Gidali play. Form your line and 3, 2, 1 go. Straight line. Tago ba? Kigwa ni baka. Wala man ni sudre. Looted naman bay. Atakted. Pero kauban ng nangawat sa to dire. Alab. Sorry, gero ninyo. Buha bugay. Watay lingaw ni ron. Watay Watay manok ni Ano ka bala? Napay na bagat katong mo kitan pabo. Dako Kato atong kaon. Dako kay tag pamutay bay. Kato ba? Para di ta makitaan tabunan yung mata aron di ta makitaan. May pa. Olay, nindot. Tabunan yung mata para di ta makitaan. Ano ba? Asang dahan. May tabunan yung mata bay para di ka magasakpan. Di ka makitaan ba? Tabunan ako kung mata. Oh. Ano naman ni bay? Tabunan lagi yung mata para di ka makitaan. Asa naman ko ni Agyan ni bay? Bakapi bay. Patay na Buha gini. Panbakag na ang buha nga. Nangawda pud kay. Saka dire bay. Ay kita bunyi mong mata. Gamay lang pa kita, gamay. Nang haga ni moy. Ablihin na imong Abli na imong naong ay. Araw. Balik kita na lagi ko. Iwa man imong gisada ni mata. Oo sa. Katulas kong lawas.
Bay. Uy, tao bay. Daguag manok bay. Ara bay, bantri sa pantam. Kenapa? Bay. Naman. Ako naman bay. Kana ba? Kenal. Sus, Kaya dako kay na. Kali bay. Uy, di ta magilog ah. Ako plano. Som ni pag-agi na rin bay. Sin man ni pag-agi. Sin man ni Plan A, plan B, plan C. Plan F. Na ano? Ang plan A, agi ta diri. Duh. Ya Allah, plano Sige, gini bay. Sini, Gigi. tatagay mo kay. Dai, tabangan na to. Batan ito sa buhay. Gatang ni siya gagawin. Kabay. Kaya na. Para pier. Ari mo agi bay nayagianan diri. Animal na. Lagi ni Dandra lagi. Dan, sa tuwa mayam. Pagitag dahil sa buwang sa. Kanil, mo niya tong kawaton. Mo ni? Go. Unsaon man tanak? Wat na magamit anay. Awas na Pa, siya. balingaw ko ni kay buhat kong pambot. Go. Sabi lang. Manok ko'y manok. Ang manok or di pa. Oh, manok. Sabi, ako ito bay. Manong kuno bantri. Imo na bay. Ako na. Oh, manok ka na dan to. Dua na. Imo na. Amit lagi mo dara. Pag mangita ko gakuha. Awak ko ato imong ati. Aw, shar. Dato ko bantam na babo bay. Ako kan dako malin ba. Diri ako Di ko bay. kagi bay. Di ko kagi kani na pagagi. Kat ko bay. Ani balik mo ko bay. Kat ko bay. Bay, nakakuha na ko bay. Pabo. Dili ka kuha gud. Pabo. Matag ninyo ko kinukuha. Pagdali bay mo. Ani di ako kawaton. Animal what? Bugo. Mabalik yan na. Oh, di man isa. Lumi. Dulu mo basi dito gid. Gila mo. Pangindas na dito ba? Hindi. Dato kay kuan ni kay halo ng manok ko. Bukit. Bukabat bay siya. Madato na kita ni bay. Nanda ko gamanang Bay, pabo. bay, kamaya mo na na bay. Nakoy nakawat bay. Pangpanaygon bay. Awa, all the span, electric fan, kaldero, kagoran. Bay. Ani mo ay. Animal mo. Indot ka na yan natin mo na. Yan na eh. Indot ka na. Animal sa kapati. Dor na mo ay. Ako manato ko ni all the span, electric fan, kaldero, kagoran. Uy, ang mas ayaw ni bay. Dakaw na kag. Nakakuha na kag. Oh bay, sige ko tanan bay. Mura kog saski bay. Oh. Normal maka unsa may mahalin na nimo. Ayog na ni mo ay. Wa kay mahalin na nay. Adto na ta. Kay Animals bay tawan nay lami. Patimbang na ko ni bay ay. Oh, di ko ni patimbang kay Bantay ka ng mahal pabo. gay ni. go ang ngawat. All the span, electric fan, kaldero, kagoran. Hey! Sakpa niya tani bay. Pila kay patimbang na ko ni bay no. Okay. Animal. Este matay dang haga. Ngano di ka mag Go agi tawan na. Langit-ngit lagi bay. Sabaan mo ay. Daragay. Normal ni. Wa ni magyon ang sugay ang itlit bugo ang kagad. Normal ni tawan na. Wa gid may paniid nako. Ano man? Kaya yung kawat. Kasi may takang niya na mas nindot akong gitawat kaya na ko katakangan man no. Oh, sa sugo isa. Bugo. Oh, so paduha. Yang sa may bugo ang Saan man na mo nga amo di man na mo lutoon ibaligya man na mo. Halil bala mi Jess, okay na Jess. Wow, okay na ni. Kani ako mahal no ni nun. Dani mga Bay. sa 20. Mahal pa ni ako bay. 21 ni. 21 ni no. Ano Pero pa? gaano kay bay kay banta man na mo nga. Mabo ni. Dako kani. Mabo ni. Awa na yung kabuang. Imo unsa may mong halin no nana. Ilabay na eh. Unsam tayo na yung kabuang. Ito na tayo. Bahala. Oh, mura kong ninja. Wow. Ninja turtle oh. Lagi sa ring manong kredong ha. Okay, kapoy ako gikan walang guna dito kon. Bye mo dire. Ay, uglaw ka. Law na ko pa. Trapping out the bandos. Skora pero eh. Oh,
kaayo. Tiyo, Yeah. tiyo. Kol, kay kol. Na, may manok kul, ibaligya ni mo kul bab. Gikan ni siya sa Amerika kul nga. Dindot kay Awa kol. Mabagbag ang liog. Don, ninduta ko na manok ka, God. awa tricks na ko ay awa sa manok. Ay, pare lagi tagkuhan dong. Kuan Oh, kuan mo mahalo na. Kaldero, awa. Dili kuan kanang kinawat man ako ngadto god. Ha? Dili ba? Di ba? Di ay kanang kinamahalan ba kinamahalan? Kaldero. Ya, balitan na yan. Igatare ni mo do. Ayan. Tanawa na to daw. Ya, Indot. Hikapa. Di Hikapa. Ila mo ko may manok ka. Ako may. Dili. Di Nako, picture, oy. silir. Sama ni Uncle. Doy, picture oy. Na, kamo mga bata ba? Napot mo manok. Dile, amo na yan. amo man ang manok ya. Di mo kakuan ginaka picture dire. Oh, tanawa ninyo. Tanawa ninyo dire. Tanawa ninyo. Oh, tanawa ninyo dire ang picture. Ba hindi ta masakpan. Tanawa yung picture dire. Oh, tanawa ang picture. Tanawa ang picture. Kamu di mga bata mo na Kambal mo mo di na, awa. nawa to manok ha. Kambal naman niya. Di ako ana. Mo sa ni kaldero gud ya. Babay ka. Ikaw man. No, no. So karon guys, mag-shout out dapat may karon guys. Shout out ko sa mga Miss family, mga batanon, mga tambay diri sa mga taga Moa. Si Dugong, masara kailan mo na nila. Shout out po rin kung sa Intensa o sa Tres Bocas dahil. Salamat kayo ninyo. Shout out po rin ko ni Israel Adolfo. Og ni Kian Adolfo. Og ni James Casquillo. Og ni Kenneth Prias. Og ni James Prias. Kuan. Si Ace Prias. Og ni Kuan. Shout out. Isa pa to si... Ikaw. Na ako nalimutan. Shout out kung kuan ay Russell Ramos. Oh, shout out. Shout out ko niya. Idol kaya ako. Shout out ko ni Buddy Gerson. Stay. Kuan mo ini. Telesupport. SSS mo ni Ma'am Glens. Shout out ko sa tanang supporter dira nga. Tanang sige support na mo. Thank you. Ay, nakalimtan. Shout out sa ko sa taga ngadto si Singkit. Nya ilabi na siya gigagaw nga si Waldang. Oh, maura to. Maruto, thank you guys. Bye-bye! Like and subscribe for more videos. Thank you. Like and subscribe and share. Don't forget to click the notification bell.